Ay, nay, data ka mag-amba kahit. Maya man la kay tumawid ka. Naabutan ka tilawag la kay Maya nasarutan pa tumawid. Ag-explain nak bakit. Nag-overtime kami bakit. Nag-overtime kami ti trabaho. Ay kasday? Uy, Sumra ka nga sige bakit. Bakit ag-explain nak. Ag-explain na bakit. Sumra ka nga rin Nag-overtime kami lang gamin bakit. Sumra ka nga rin Sige. Nakaluto akon. Nakaluto ak adobo. Adobo? Ada pa sinigang. Kompleto. Ada pa litson. Sumra ka Sige bakit. Bakit ang kami ang nabartek bakit? Nagbarbartek bakit? Umunag ka garot. Sige bakit? Umunag ka. Bakit? Umunag ka bakit? Nga nabartek dirabi bakit? Nag-overtime kami nga talaga ti trabaho bakit? Maawatak. Umunag ka Umunag ka. Nakasagana ti kanamon. Nakaredy aminan. Ada ti makan ita. Ada adobo. Ada sinigang. Ada litson. Kidata ka mo Ada bakit? kita. Ada binut. Umunag ka Anak nga nabartek nga talaga bakit? Ang magdarot. Umunag ka Ang nataka mo ito. Umunag ka Anak nga nabartek talaga bakit? Promise. Umunag ka. Bakit? Umunag ka ki din lakay. Bakit anak nga nabartek? Promise. Maawatak lakay amukhang ka na bartek. Isa nga umunag ka. Anak naging inom bakit? Promise. Gawin garod lakay. Umunag ka tahanak mga agong ungat. Dito ilatan bakit? Umunag. Bakit? Dito ilatan bakit? Kukis ti bulong mo. Nag-overtime tarupam kunoawan ti trabaho. Ay na, ang nga nabartek kuno nakasangsanger ka. Padasam ti umunag katagtadang ka. Ni, sika magay mare. Panyata? Good morning, kumare. Morning. Di para gimatang ti sardinas, kumare. Ipasidak ka dagi jay asumi, kumare. Ay naapo nagpipili da, kumare. Asa nga, sardinas yung tipaspasidak ka dakwada, kumare. Ay kasday. Mame, lechon baboy ngayong pagatang mo. Ay naapo, ikabil mo lat tatalitsonon. Kaya ipasidata yung kudamdama dyan ti aso. Ikam to padagitan aso ti karuba, ta nagpipili dati si daan. Kitain! Bakatamon ni Maria Manain!